Children of God, mga anak sa Diyos. Ang World Youth Day 2027 nga pagahimuon sa Seoul, South Korea, nagpadayon sa tradisyon sa simbahan sa pagpili og mga patron saints nga himuong inspirasyon sa mga kabatanunan. Lakip sa gihisgutan nga patron mao si Saint Andrew Kim Taegon. Tungod kay siya ang unang Koreanong pari ug usa ka martir nga maisugon nga nitindog sa pagtuo bisan giusig ug gipatay. Ikaduha mao si Pope John Paul II, ang founder o initiator sa World Youth Day nga nailhan tungod sa iyang lawom nga gugma ug pag-atiman sa pastoral needs sa mga batan-on. Usab si Saint Francis Xavier Cabrini, ang patron sa mga migrants ug usa ka dedicated kaayo nga missionary nga nailhan sa iyang trabaho uban sa mga kabus ug sa mga bakwit. Unya, laing patron mao si Saint Josephine Bakita, usa ka Sudanese kanhing ulipon nga nahimong religious sister nga nilahutay sa daghang pagsulay isip usa ka slave. Unya, last but not the least, syempre si Saint Carlo Acutis, nailhan nga millennial saint. Iyang gigamit ang iyang gugma sa technology ug ang mga computers alang sa moderno nga pagsabwag sa ebanghelyo. Ang pagpili sa mga santos isip patrons dili lamang alang sa tradition kundi aron mahimong ehemplo sa pagtuo ug pagkabalaan. Ang World Youth Day 2027, hapit na next year, dili ordinaryong tigom lamang kundi usa ka panaw sa pagtuo alang sa mga kabatanunan sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa mga patron saints, gipahinumduman ang mga batanon nga posible gihapon mahimong balaan bisan sa modernong panahon nato karon. Ang mga santos nga napili gikan sa lain-laing kultura ug panahon apan nagkahiusa sila sa ilang gugma kang Kristo. Ang ilang kinabuhi nagpamatuod nga ang pagtuo mahimong mabuhi bisan sa pagsulay og kalisod. Mao nga ang World Youth Day Seoul 2027 gilauman nga mahimong panahon sa pagdasig o pagbag-o alang sa daghang Kristiyanos nga kabatanunan. Kita-kits sa World Youth Day 2027. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa pag-ampo ni Hesus alang sa iyang mga tinun-an aron mapanalipdan sila ug magpabiling matinud-anon sa kamatuoran. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Hesus nagaampo alang sa panaghiusa sa iyang mga sumusunod. Sa ebanghelyo mingon si Hesus, Holy Father, keep them in your name that you have given me, so that they may be one just as we are. John 17:11. Sa binisaya nga hubad, balaan nga amahan, bantayi sila pinaagi sa imong ngalan nga imong gihatag kanako aron mahimong usas sila sama kanato. Kini nga pag-ampo ni Jesus nagpakita nga importante kaayo kaniya ang panaghiusa sa simbahan. Nasayod si Jesus nga ang pagkabahin-bahin mahimong hinungdan sa kaluya ug kadaot sa komunidad sa pagtuo. Hangtod karon makita nato nga daghang panagbangi ug kasina bisan sulod sa pamilya ug sa simbahan. Adunay mga tawo nga dali masuko ug dili andam mo pasaylo. Apan si Jesus nag-awhag sa panaghiusa nga nakabase sa gugma ug kamatuoran. Ang tinuod nga Kristiyanos dili magpalambo sa kalagot ug pagkabahin-bahin, kundi maningkamot sa pagdala og kalinaw ug panaghiusa. Mao kini ang gipakita sa mga santos nga gipili isip patrons sa World Youth Day tungod kay bisan lahi-lahi sila og kultura og panahon, nagpabilin silang nagkahiusa kang Kristo. Ang panaghiusa dili pasabot nga parehas tatanan og personalidad o opinyon. Ang simbahan adunay daghang kultura, daghang pinulungan, daghang tradisyon, apan
usa lamang ang pagtuo og Ginoo. Sama sa lawas nga adunay daghang parte, apan usa lamang ka lawas mauusab ang simbahan. Ang kalibutan karon dali kay mabahin tungod sa politika, sa social media, usahay mga personal usab nga mga interes. Usahay bisan ang mga Kristiyanos dali madaog sa kasuko og pagdumot. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang atong pagkahiusa mahimong saksi sa presensya ni Kristo sa kalibutan. Kung makita sa uban nga kita nagtinabangay o naghigugmaay, mas mutuo sila sa ebanghelyo. Mao nga kinahanglan nato likayan ang chismis, ang mga kasina, ang mga pulong nga makaguba sa relasyon. Si Jesus nagaampo alang sa panaghiusa sa iyang mga sumusunod. Ikaduhang punto, si Jesus nagaampo usab nga mapanalipdan sa kadautan ang iyang mga sumusunod. Si Jesus usab nagampo nga mapanalipdan ang iyang mga tinunan gikan sa kadautan sa kalibutan. Giampo niya nga lig-unon sila samtang nagpuyo dinhi. Nagpasabot kini nga ang Kristiyanos gitawag sa pagpuyo sa kalibutan apan dili magpadala sa dautan nga impluwensya sa kalibutan. Daghang tentasyon karon nga makapalayo sa tao gikan sa Dios. Adunay culture sa materialism, immorality, ug kawalay respeto sa kamatuoran. Apan si Jesus nagaampo alang sa atong kusog ug sa atong proteksyon. Mao nga kinahanglan kita magpabiling duol sa Ginoo pinaagi sa pagampo ug mga sakramento aron dili ta madaog sa tentasyon. Ang mga santos nga patron sa World Youth Day nagpamatuod nga posible magpabilin nga matinud-anon bisan sa kalibutan nga puno sa mga pagsulay ug mga tentasyon. Pananglitan na lang jud si Carlo Acutis. Siya nagamit sa internet dili alang sa kadautan kundili aron ipaila-ila si Jesus sa kabatan-unan. Yang gipakita nga ang pagkabalaan dili para lamang sa karaang panahon o outdated na. Ang kabatan-unan karon mahimo usab nga mga santos pinaagi sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili kinahanglan nga perpekto dayon ang tao aron mahimong balaan. Ang importante mao ang pagpadayon sa pagsunod kang Kristo og pagbatok sa kadautan. Kung kita magpabilin nga duol sa Ginoo, mahimo usab kita nga saksi sa paglaom ug gugma sa kalibutan. Ug sama sa kanunay ko nga ginasulti, paduol ta sa misa kay mao man na ang atong daily sustenance aron makalahutay ta sa atong panaw. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala ug malayo na gani ta sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Si Jesus nagaampo nga mapanalipdan sa kadautan ang iyang mga sumusunod. Story time. Usa sa mga organizations nga nagpamatuod sa gahom sa pagtuo ug panaghiusa mao ang Couples for Christ. Natukod kini niadtong early 1980s. Ang idea alang sa Couples for Christ gi-conceptualize ni Victorino Gutierrez, usa ka leader sa Ligaya ng Panginoon. Ang Ligaya ng Panginoon usa ka pioneer nga charismatic renewal nga grupo sa Pilipinas. Nagtinguha sa pagdala sa Christian spirituality ngadto sa mga binunyagan. Niadtong 1980, ang Ligaya ng Panginoon, body of coordinators nga gipanguluhan ni Father Herb Schneider SJ, mimando kang Victorino Gutierrez sa pag-design og outreach program nga makadani sa mga magtiayon ngadto sa bag-ong kinabuhing Katoliko. Si Victorino Gutierrez, iyang asawa, ngalan Agnes, ug ang Ligaya ng Panginoon team, nakahukom nga magpahigayon og home-based nga Life in the Spirit seminar sa Quezon City
ang unom ka magtiayon nga miapil nining Life in the Spirit Seminar ni graduar og nasulod sa ligaya ng Panginoon niadtong November 1980. Ubos sa paggiya sa ligaya ng Panginoon, ang Couples for Christ hinay-hinay nga milapad sa Pilipinas. Samtang nagkalapad sulod sa Metro Manila, natukod usab ang Couples for Christ sa laing bahin sa Pilipinas. Ang unang Couples for Christ chapter gawas sa Metro Manila natukod sa Bukidnon niadtong 1984. Usa ka tuig ang milabay niadtong 1985, ang unang Couples for Christ chapter gawas sa Pilipinas natukod sa nasod sa India. Gitukod ang Couples for Christ aron tabangan ang mga magtiayon nga mapalawom ang ilang relasyon sa Dios ug sa usag-usa. Sa sinugdan gamay lamang kini nga community, apan mitubo kini tungod sa ilang focus sa evangelization og family renewal. Ang ilang tumong mo ang pagtukod og Kristiyanos nga pamilya nga mahimong saksi ni Kristo sa kalibutan. Ug sa paglabay sa panahon, mikaylap kini sa daghang nasod ug adunay missions sa Asia, sa Europe, sa Amerika, Middle East ug bisan gani sa Africa. Daghang pamilya ang natabangan pinaagi sa ilang mga formation programs o outreach ministries. Hangtod karon, ang Couples for Christ nagpadayon sa pagdasig sa mga pamilya sa pagkinabuhi uban sa pagtuo o serbisyo. Ang ilang kasaysayan nagpamatuod nga kung ang mga tao magkahiusa diha kang Kristo, daghang maayong butang ang mahimong mahitabo. Mao ni ang klase sa panaghiusa og misyon nga giampo ni Hesus alang sa iyang simbahan. Children of God, mga anak sa Dios. Ang Ginoo nagawhag kanato karong adlaw sa pag-preserve sa panaghiusa og pagtuo diha sa simbahan ug sa pamilya. Ayaw tuguti nga ang mga kasina, mga chismis makaguba sa inyong relasyon sa usag-usa. Paningkamuti nga mahimong instrumento sa kalinaw ug panaghiusa sa inyong komunidad. Ampingi ang inyong pamilya o relasyon pinaagi sa pag-ampo o pagtinabangay. Hinumdumi nga si Jesus mismo nagaampo alang kaninyo o wala kamo niya pasagdi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.